Ito na may ma. Late na punta, buraking mayo. Buraking, late na ta. Ba, late yun o. Ibutok na niya ka o. Okay kaabot ay. Makaabot sa akon. Oras. What's up sa tanan niya mga. May buntag sa tanan niya no. Another day, another life, another blessing na sa karon na nasa mi dire sa payag ni Master no. Happy Lord's Day rin yung tanan niya mga. Adlong Domingo no. Karon magtrabaho sa mi dire mga. Among kumaso na mo ba atop kay yung si Master hiwi ko no. Pangit ng buong. Sipangan do? Sipangan? Back job deh? How? Mana kita tawag back job kay paham siya balikog trabaho back job gud. Okay. Migas eh. Job, back job. Buang. Nah. Oh, uwayo. Ah, kau terbalik. Kau ada? Awas. Atot nanti kan. Ayo aku video eh. Aku may videoan mo no. Okay. Ito lang begitu mong naong. Buang. Bugoy. Tayo. Ay, bagat finger. Ano? Ta. Sukol mo. Bugas kinaon, buang. Bugas? Bugas kinaon. Minawag lansang. Ya. Ito na do. Sakto. Ayaw. Dapat si. Minti na. Why tindig pero na hindi. Taro. Are. Ano klaro exhibition zero? Exhibition yun. No? Tindot na siya kumubalo niya. Kat nagbalikot ba? Barog mo. Kamu tahu dagu barug. Wait, tatsa. Ah, rawatan dai. Tapi dong kaya rani mo. Sa. Ah. Hendos. Nya na bira, ikaw sa ikaw sa. Nah, kayak berkelisur man pag mo sa nato. Na. Kena. Kena. Lah, nuno. Lak do, lak. Dah. Apa? Gilak na. Mana kada? Hah? Mana kah? Mana ko dre? Tak grabe naglak oh. Share kabuhay ka muna do. Lah, panilap eh. Nakakanta mga ga. Nakakanta ka. Mana akong assignment. Mamaman ito ko ah. Ah, ito pa. Master. Sabangan ha? Sabangan na nang bun. Wala kang kaano. Yo, buho ko. Itay. Pabig ba? May gumutupihan da. Ay. Ayaw. Ayaw ako na bilin. Ako na bilin. Ayaw do. Uy. Pinta. Hinahinay kipos ya. Ha? Kaya ako hinahinay po ka re.
Puli-puli ka. Puli-puli ba? Tapos na katanya si Hinting ay paarit ito. Ha? Kaon sa ko dire. Na. Dalang. Matay. Ayos gede. No? Ayos gede. Hindi lang ni bago ka. Humay. Hindi bago ito. Tabang-tabang naman. Tabang nagatugan. Oh, ako ay panlasa eh. Lamig bago gid. Tapos no? Tabis man bago. Saan? Ang ilanan niya bago pa nga mais. Yes. Tamis siya. Kanaya mga gata, bang taba na pero okay ra maes ram gyapon eh. Mga naman nag-atop mga gano. Okay na kaya para semua, okay na kaya para semua. Mud ka para sa inyo. Ang ako yung tarong. Og hiwi bagdi, murag di man hiwi. Nating, dusin natin. Ito may mga gagay. Dusin na ba? Ito may master no. Ito. Gaya hurto kumain eh. Hindi kayong galingan gud. Kuan pangagang ngipon. Pangagang galingan. Nah, gabas. Mo din na hilom. Kaon deh. Master. Ya. Ha? Amam. Boleh lame? Boleh lame largo. Soy bang? Kabala. Umalang, lagoy muli. Tunjang hapon. Dosin na gyud mga ga, ha? Kanding? Tuating? Asa? Ubos. Bujong na. Wah, ara yung PC butang oh. Menang kaldirita ko. Ako. Mo dito ba alas 6 na kapin, alas 80. Pinahuman mi alas 10 ba? Mana itu nyo daliran naman yung bakter. Gamma. Piul. Di ba munukul mo astram tayo mo? Oh, lumbok muli. Amma tara tara. Salamat master. Guyan nakuha na mga. Among 1 month nga sildo nakuha na mo. 1 month pa. 1 month na ni half day. Ayo sir. Sunod na lang may kuha na libre kaon. Hey. Ah. Kasim ka? Sunod na lang. Wala lang makalugar sa phone eh. Maga, ulit na maga na si master. Una na ko si master oh. Buwag lang ko sa economic daan kay sunod na lang may kuan. Mga unugdungan. Ngadto. Ko kamo di maga. Ngadto na mo diha kay si mapas mo sana man. Aring, ay maga ulit na may kay gutom na. Wala na, bye. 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 Lingi batay. Kana nag-vlog na. Lama sir, sa sildo sir. Nung ano hilak mo na. Biyahe nga jilay lang. Sana? 1 month nga kan. 1 month sahod. Uy, ano hilak mo ka? Ito pag duwa mo sa jilay sod uy. Ay sige hilak uy. Makadaot ba na? Mga ga. Relax na kayo mga ga kay mimba tayo hapon. Mga ga. Padong na may mimba no pero libo ko. Ang gibilin ko medyas na lang. Muna sapatos. Aha ka ni. Bugoy na kong tatay. Sabang ko tikuli. Lah. Iho. Iho len mo. Ay. Bagitaw ni maliit. Abot kita mi sa oras. Mimba sa mi direct na rong kay simbahan na ni. Sabi ko ito itong sakyan no? Sabi ko ito kasi pagkuhan mo itong service ba? Hindi tema eh. Anong puti ba? Tapos ang misa. Peace be with you mga ga. Peace be with you. Mga ga. Bago ko mag-upload no niya. Ako kidaan mong bahay dito. Batoy. Wangilong ag. Way. Ugas plato. Patay. Di ko na niron.
Arita dire. Oh. Mga players oh. Bang! May problema kay vaccinated naman, di ba do? Ano yung problema? Ano yung problema? Na mga ga. Wala yung sumbalay no. Nagpadugay-dugay jud ko uling maayo kay para di ko kasaban. Nag-atang din akong mama. Nag Nagduwag tong ito. Yat nga jud ko mga ga. So, gano? Mga siya tanang karong adlaw mga gano. Happy Lord's Day sa tanan niya. So, ito yung tapusan mga ga kay sabihin na kayo. Naot ko nga magkita pa balik sa kung sunod nga vlog no. Ay mo kalimot sa pag-comment, like, share, and subscribe no. That's for today. Ganay TV, anay out. Bye-bye.